Pagaw lagi ko. Alang. Hindi naman na open. Di ba? Juan. Hindi ko pagpunta. Ano to, nagpasay view yung mga Time. Sige, ika na. Ako ang Pagpabaya na nung nausap ka sa Sige, ika ka na. Diyo, boy. Ginoo, kung wala ka na ko, magkaguliyang ang kinabuhi ko, malayo ako kanimo, ang imong pulong, maoy akong kadato. Ang kanako labaw ka sa tanan, ikaw ang akong katabawan.